and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Nagwag na nga ako, mahal. Nagpaingon na siya din aron sa pagkuhan ako. Lord, tabangi taon mi sa ako, mahal. Nga luwas ming mupiya din. Gusto lang kong luwason sa ako, mahal, gikan sa yawan ng tinguha sa demonyo kong amahan. Oh, may nanuktok sa putan. Ang ako nakaroon, mahal. Lihi, mahal. Ang ako gidaing, mahal. Oh, babae man. Dili ang akong mahal. Mahal, ablihi. Oh, Kasapton din ako. pero tingog sa akong mahal. Huwag ka makailan ako. Ang babae may ako nakita. Dali na yan. Mamiyat na din eh. Dili ka ta masakpan na. Huwag mo gani ka makailan ako. Ang uban pagkaha nga, di suhito sa akong hitsura. Dali na. Di tangang mag-usik ko panahon. Kanyang portrait? Ang ako bang litrato mo? Ato lang una nang ibinin, mahal. Pero akong ipakuha ni Sir aron taguan. Tingalig doon ay makakita o maamong pahinoon sila. Gusto saba? Tuwa sa silong sila si Sir o ang iyong asawa. Si Mirasol? Tuwa silang tanan sa gawas sa mga helpers. Nagpaabot na to sa ubos. Sige, mahal. Ang imong bag. Andam na. Kung mo na. Manlakaw na ta. Sige, panlakaw na mo. Mentras mingaw pang kagabion. Ari lang kaya mo agis likod, ha? Sir, ma'am, salamat kaayo sa inyong kaayo. Huwag patang mahuman, Hazel. Busa, ayaw una pa salamat. Maayo kayo ang inyong pag-atiman ako din. Gusto lang namang tabangan si Milan. Sige na, panglakaw na mo. Tara, mahal. Dili kagit kalimtan ang inyong kaayo. Sige na mo. Kinahanglan nga makabaya dahil mo din, Dito sa ilang ato ni, luwas mo dito. Dagang salamat, sir. Adarami. Mahal, dali na. Pagdali mo, mintras mo paisinyas ang inyong lookout. Diri, mahal. Di adari ang auto nga akong gisakyan. Layo ba? Doon na ta. Nga nung ikaw may midas akong bag. Okay ra. Ang importante nga makaabot din ta sa sakyanan. Gitog na ako, mahal. Ginervyos ka lang siguro. Nga no, wakisalig na ko. Dili ko nun ako gusto nga maamong ka sa kademonyo sa akong amahan. Di sa mahimong pasagdan ka lang ako nga pabuyon sa mong amahan. Man, may anino. Di ka ngay mahadlok, mahal. Ang ato ng lookout. Sigurado ka, mahal? Sigurado. Dali. Dool na lang ta sa sakyanan. Oh, wa pa day ka mato? Ay, may kalit magkulba ang akong dughan, padre. Naghuna-huna ka na sab ni Milan? Dili ikalimod, re. Ngamingahon gid ko atong bataa. Mubati gid ko kahasol. Unsa na iyarong gibati. Ang iampo lang ilang nga makuha gyud niya unsa may alang gyud ni Milan. Ako na nang pirming giampo, dre. Kanang musimba ko kada kaadlawon. Wa gid ko'y laing pangayoon sa tuwa sa taas. Nga makuha gid ni Milan ang asyenda nga gidaho kaniya sa mga demonyo. Nakaila ka ba ni Senyor Emilio? Wa, dre. Kay wa pa man mi magkita. Kadto ramang amahan ni Butoy ang akong gikasulti. Kung mauna, wa makaila si Senyor Emilio nimo. Wa tingali. Kay wa man gyud magkasugat ang among mga dan. Kung mahitabo nga ako siyang ikaatubang Padre Damian, dili ko mubatig kahadlok. Kay wa pa man mi magkaatubang niya. Maayo. Nga naman di ay, dre. Dili siya magduda nga ikay nagpadako ni Milan. Kung mauna, dre.
mahimo ko di ay siyang atubangon. Ayaw lang og kumpiyansa. Tingalig daghan og istoryahan kadtong Karen, bahin nimo. Ayaw lang yun pakita ni atong Senyor Emilio. Nganong may hunong man ang sakyanan, mahal? Miabot na ta. Ambi mong bag, be. Mahal, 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 salamat. tumanon ko nga kung gisaan mo. Nga di tagid ka itugyan pagpalik sa giingon mo demonyo mong ama. Dili na ko mabalik niya, mahal. Di sa kumusugot ngayon kang mabawi. Dali na. Magawas na ko. Sure ka? Nga luwas na din eh. Di tayo kuhaon dito ilang sir kung di ba ko sigurado. Dali na. Ipaila-ila ko ikaw ni attorney. Dito sa maning nanuktok, muhigda na ang tako aron matug. Kapoy kayo sa pamilit gani, ha? Budoy! Giahak na! Ang senior man dayron! Naana nyor! Unsa ka ba? Nga ano nyor? Animal! Ayaw pang huyab sa akong atubangan! Pasalo atawang ko nyor, Saon to ka naman kayo, good. Dagang gumig pamilit gani, ha, good. Ato agatong Karen o panihi adayon. Karon dayon nyor? Ug masabuntag. Sa iyo hagit siya sa pag-ato. Kanang dili pa ta mamilit sa laing lugar. Sige nyor, ako nang buhaton. Papaday ka matug nyor? Dili ko mahimutang. Mientras, wapay nanawag na ko. Na may nakakita na kang Hazel. Tingalig, wamuan niya ang senyorita nyor. Niya din hiyang iyang gikaibgan. Kasi man nagsulti ni mo nyor. Kadtong Karen. Suhito di ay si Karen nyor. Nagkasuot sila og sa imong senyorita. Og ikaw, Butoy, ha? Pagbantay lang ako. Ano man nyor? Nangutahan ako nimo kung nakaila ka ba ni Milan? Pero may balibad ka kay tiguang nga Milan mo'y imong nailan. Mao man ay tinuod nyor. Pagbantay lang, Butoy. Basta ugma. Sa yuha og adto si Karen. Ha? Kusog kayong nuktok. Nya, kumasa yung tuyo. Misutoy lang po daig biya. Ay. Maayo gani kay wa pa ko makatawag ni senyorita. Safe doon ta din ni mahal, no? Safe kid, mahal. Mo na hinungdan nga misugyot si attorney nga kuhaon ka lang ako. Maayos ag noon nga dili maamong sila si Sir Dean. Ay, naagnugnan lang ko sa akong litrato. Ang imong portrait? Ikaw ba yung nagpahimo adto, ha? Mahal ka ko na ako. Mahal ko, no. Dagi. Nya, anong dili ka man makikminyo na ako? Magigminyo ko ni mo eh. Pero, di pa lang karon. Bantaya, mahuman na gadi ning akong misyon. Tingalig, ikay mawahan ako. Ako, gyud? Mahal, dili na ko mapuhi kung makuha ka na ako. Hangtod karon, wa pa gyud mahipaliksin ang ilang umilan sa ilang bahay. Hain magidi ka sila. Nahibaw gid ka sila nga karon moabot si Senyor Emilio. Kinsa may misulti nila bahin sa pag-abot ni Senyor Emilio. Sino'y Butoy ka, ha? Mauni ang atong kwarto? May gihatag ni attorney. Usaray ka, ma? May mo kong matug sa sofa, mahal. Ay, hindi ko masugot. Nga naman. Ako maayo ka yung pagkahigda. Nya samtang ikaw,
Mag-anto sa sofa? Di ko masugot, uy. Mao may mando ni attorney. Di ko masugot. Di ko matuog kung dili ka mutupad na ako sa kama. Kitang duha ang manghigda. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!